Shut the hell up, shut the hell up, shut the hell up and get your work. Subscribe to my channel. Subscribe to my channel. Ay Litor Sinder karon nga taga Saudi Liting. Ang pangalan sa iyang nagpadala karon mga kandusanan mao kini si Kikoy. Bago ko po to babasahin mga kandusanan, magandang hapon sa inyong lahat. Mga kandusanan, ito po ang kanyang sulat. Magandang hapon sa inyo, Ati Laika Bern. Ako di ay si Kikoy nga taga Saudi Leyte. Ati Laika Bern, ang problema ko po, kabahin po ito sa aking kabit. Ati Laika Bern, nagka-problema talaga ako sa kanya kasi may ibang babae siya, Ati Laika Bern. Wala ko kabalong, Ati Laika Bern, nga nung nakabuhat ang akong kabit o binuang pod nako. Imbis ako ang nagbinuang sa akong asawa, gibinuangan pod ko sa ako ang kabit. Ati Laika Bern, maayo ba kining iyang gibuhat kanako nga iya bang pod kong gibinuangan? Ako gani gibaylo ang akong asawa sa iya ha, kay maayo siya, Ati Laika Bern, nga naman nga inakabuhat man siya sa ako pod og binuang. Ati Laika Bern, naprinda gid nako tanan ang ako ang mga kayamanan. Motor, alahas, ug kayutaan, Ati Laika Bern, kay gumikan sa iyang gipangayo diri nako. Gihatag gyud nako sa iya tanan, Ati Laika Bern, kay maayo lang nga malipay siya. Pero Ati Laika Bern, nga nung nakabuhat man siya nako niini. Nga maayo man untana jud ang ako ang plano para sa among duha. Mao na Ati Laika Bern, nakahuna-huna ko pagpadala og sulat diri sa inyong istasyon sa kandusanan, kay ron matagaan jud ko og pagtagad ninyo. Bisan tuod sayop ang akong gibuhat, Ati Laika Bern, nagpabaga-baga na lang gid kog naong para lang jud malinawan ning naa sa akong hunahuna, Ati Laika Bern. Ati Laika Bern, maayo ba ka kining akong gibuhat nga wa na mangyoy nabilin diri nako nga mga kabtangan kay gihurot na nako baligya. Unsa may angay nakong buhaton niini, Ati Laika Bern, nga nakabuhat man gid siya nako niini ug binuang. Wala ko kabalo, Ati Laika Bern, nga upat naman di ay kabulan gikan sa iyang pagbinuang diri nako, nahimo kong inosente sa iyang gibuhat diri nako. Ati Laika Bern, magukod ba kaha nako ni siya kining akong kabit? Kabalo ka, Ati Laika Bern, sa gibuhat nako sa akong pamilya, sa akong asawa nga tinuod. Nahimo gid in taon kog sumsuman adto nga panahon. Gumikan sa akong gibuhat sa ako ang asawa. Karon, Ati Laika Bern, kabuhat pud ang akong kabit og binuang diri nako. Sakit man gyud di ay, Ati Laika Bern, nga masakitan ka. Unsay na lang kaha na akong gibuhat sa akong asawa, unsa gyud di ay kasakit. Ati Laika Bern, nagbasol jud ko og maayon sa gibuhat sa ako ang asawa diri nako. Wala ko kabalo, Ati Laika Bern, nga sa iyang gibuhat nako. Nakautang day siya sa bangko, Ati Laika Bern, nga nakapangalan diri nako. Gisukot-sukot ko sa tag-iya sa bangko kay
Ako daw ang nangutang, nakadumdum ko niya atilay ka brain katong diingi ang gipapirmahan sa ako nga papel. Sa bangko naman da ito nga papel atilay ka brain. Karon nakahuna-huna siya og daotan pag binuang diri nako. Unsa may giangay na akong buhaton atilay ka brain nga nabaligya naman ang akong pangalan. Tanan akong kayamanan na ibaligya na tilay ka brain gumika niya. Ang nabili na lang intahon na tilay ka brain ang among balay nga nagipuy-an karon sa akong asawa. Wala na gid ko'y lain pati akong trabaho nawala na atilay ka brain gumika niya. Atilay ka brain unsa may gid angay na akong buhaton ani sa akong kabit nga nakabuhat man siya nako niini. Atilay ka brain mapakasuhan baka nako ni siya or mapatawag nako sa barangay or sa purok. Dili baya lalim gid unta atilay ka brain ang gibuhat nako sa akong pamilya. Sobrang dangoy-ngoy gid sa akong asawa ato nga panahon sa pagbinuang nako. Hantod nga giprangkahan ako akong asawa tilay ka brain nga wala na ko nahigugma niya. Karon na tilay ka brain usa na pud ko na nagbasol sangko sa langit ang akong pagbasol nga gibuhat nako sa akong asawa. O gibuhat pud sa akong kabit karon na tilay ka brain sobra jud kaayo kasakit. Maayo ba ka kini ang ako ang gibuhat at tilay ka brain? Nadili man jud ang ngayan unta na magpadala og sulat diha sa kandusanang istasyon kay gumikan makauulaw gining akong gibuhat. Atilay ka brain pasensya na sa akong sulat nga gisulat pagid nako diha sa dako nga plato kay aron maklaro jud og maayo. Atilay ka brain hantod karon nadahan ako sa consumption, stress, murag na sakit nagid ko sa kasing-kasing niini atilay ka brain. Ug naa na ko gipamati karon rayuma, ubo, sipon, ug pagluha-luha atilay ka brain. Dili magyud unta ko magpada og sulat kay naulo ko sa akong kaugalingon. Atilay ka brain diri ra kutob ang akong sulat ug daghang salamat sa inyo ug sa paghatag ug pagtagad diri sa inyo sa kahindusan ng istasyon nga wala pa marehistro sa akong sulat. And more power ug daghan salamat. Maayong hapon diha kanimo, koy-koy sa imong gibuhat nga dili maayo. Walay daghan-daghan nga advice diha nimo kay imo magining sala. Bisag ako wa ko ganahi, di ko ganahan mo hatag og advice gumikan. Wa pud ko ganahi sa imong gibuhat sa imong asawa. Gimoy ka nagpatintal ka. Koy-koy ang angay nimong buhaton. Balik ka ang imong asawa kung dawaton pa ka. Pero kung di nakadawaton, salamat na lang. Og pagsugod sa uno, kung kaya pa nimo. No? Og dihara ko kutob, og daghang salamat, mga kahindusanan. Thank you for watching. At huwag kalimutan mag-subscribe sa aming YouTube channel like a brain I know.